Good morning mga auntie. Good morning, good morning. Kuan ano, ang oras karon mga I think around 11 o'clock. And I just got up kay kuan nagbilar ko kagabi no. Nagsigir ako pautog sa live pod. So, today I'm going to clean and I think nagvideo ko karon no kay kuan kay feeling nako na maglaag mi unya. So, I thought okay, might as well just start today while I'm going to be like cleaning the whole house, you know. Mansion na mo no. So, yeah. So, manglimpyo ta, no? Grabe kahugaw mong balay, oh. Oh, di may ibog sa mong balay. Kaya nagkuan ko, nagunsa na. Abaw sa, mauna to siya, no? Naguna-una ko actually unsa akong kaunon. So, mukhaon ko una niya before ko niya manglimpyo dayo, no? But I'm not sure actually kung unsa akong buhaton, no? Wala ko, naglipog ko ba? Sa kahugaw sa mong balay, wala ko kabaloon sa akong maguna. So, sige lang, no? Nanglaba ko karon at the same time. So, mahuman siya. O niya, basta, mauna to siya. Mga auntie na ko ipakita sa inyo ha ba? Actually, I'm actually very confused kung ako siyang iputol or wala ko kabalo kung unsaon ako siya. So, kani siya ba? Kani siya nga bulak. Ipakita na ko no sa muka bo na ni ma-explain. Ipakita na ko ha. Kana ba mga auntie? Look bagod. Dagan kayo siya og kana ba unsay tawag ani? Kani mga bungot-bungot na nobo ani. Kana siya. So naglipog ko unsa man ni nako siya putlo nako ni siya kadaghan man gud sila no. Tanawa ba gud daghan na sila so naglipog ko unsa man putlo na ko siya diri or unsa man ako ni siya. Wala ko nang utana sa inyo no ni share ko. Naglipog ko basta mo na siya akong problema no mo na pinakadako na akong problema. Oh my gosh na ako i-share. Dakong oh my gosh jud kayo my gosh. Si kuan ba? Kinsa pa ni pangalan ani auntie oy nag-ilam yan niya kagabi no dito sa live ni kuan. Kinsa man ning pangalan ato? Unsa may mga pangalan sa inyong mga channel oy giatay nakalimot ko. Basta si kuan uncle na ko nga uncle Mike no best friend na ba ko siya. Best friend ako si Uncle Mike no. Namalingkod sa taang ending ginako ni Diego ni mo humarag panglimpyo no kay ano gigid nas na net. Dili kay na ako iingon ba. Gi-follow nako gipangita nako ang giti ani ni Auntie Kuan, ni Auntie unsa man to imong pangalan sa imong channel ba nakalimot mayug ko ba. Si Kuan, si Love D Family ba nagtanaw ko sa ihang vlog my god auntie tanawa ba gud ninyo ihang kuan niya. Basta i-link lang nako no or something ibutang nako siya din somewhere sa screen ang ihang pangalan no basta kay iyang pangalan, family, Love D Family. Pero ang problema sa iyahan no, kay mura na siyang tagulilong, dili siya makita. Basta kay ibutan ako ang link. My gosh, gwapa kayo ang New Zealand. Hala, kahibaw ka no? Isa jud ko ka oras nagpangita ba? Unsaon ako pag-abot og New Zealand mga auntie. My gosh. So, ang akong buhaton, unyang hapon, pag-abot ni Uncle, kasi Uncle karon namiga si Uncle. Tuwa dito na, basta nag-adto siya dito sa iyang friend, ug moadto siya sa iyang papa. So, dili na ko siya ma-attack karon. Unyang gabi, ako siyang attack ko no. Ignon ako siya nga kuan ka ng instead nga maglaag mi sa asa to napita may manglaag diri sa Europe karong December. Manglaag na lang mi no. Bahalag next year na manglaag mi sa New Zealand. So akong kinahanglan gyud paningkamutan ako ang asing akong convincing power. Convincing power ni auntie no kinahanglan makonvince nako Tarong istorya ba? Makonvince na ko ang itlog ni Uncle nga mga atong yung New Zealand. My God, nindot kayo ang ilang mga bukid. Basta lami kayo New Zealand, promise. So, mauni siya ang resulta sa ako ang pagka-kuan busy gahapon. So, wala jud ko nag-atiman diri sa balay. Na ako'y technique. Kay tapulan jud ko, no? Okay na ko matrabaho og mga limpyo-limpyo na kung na ako'y sweldo. Limpyo ang akong trabaho jud everyday. So, nagbuhin ka diri sa balay. Auntie, walay sweldo, auntie. So, dili malikayan no nga magawas jud ang akong pagkabitukon. Tapulan jud ko no. So, ang ending, ang akong buhaton kay dili man ko ganahan. Actually, learn na ko siya kay Uncle no. Kasi Uncle na ko manghugas og plato, kuan divide. Iputol na niya tanan nga plato nga flat mo na yung nahon og kanang kuan og hugas. Dayon tanan yahong nya pag maugan na pag yan ang i-arrange, kalderin na po dana. Dili siya ganahan na mga burot-burot. So, na-learn na ko siya nga dili na to pugso na tong kaugalingon og panglimpyo kung dili ta limpyada. Dili ta mag-strong ninyo diha ka mga limpyada ha kay na dili ta magbuot kay ako ning channel. So ang akong buhaton karon kay daghan lagi ko ano. Actually dili siya daghan bulingit kanang ipanglabay naman nako siya no. So ang akong buhaton hugasan ako tanan ang mga kuan baso kanang ma-plaster siya ba. Nga dili kay ang si Uncle nga hala buutan tayo siya. Nang limpyo gid siya. My God ginahanglan ginako ni siya tagaan og award ana ba. So, mo na siya kung buhaton karon no. Ako lang siyang hinloon og kuan. Pero pasikatan ta mo niya kung unsa ka hinlo niya kung balay. Hoy, pag sure mo. Very good di ko manglimpyo ba. Nakauli na si Uncle. Dahil nagdala siya og pools. Wala pa ko na limpyo no. But at least gamay na lang kulang. Mag-prepare sa mi og lunch. Dayon. Mana dayon to siya. Nagluto kasi ang ko nagluto.
What? I'm sweating. What? No, this, I didn't say anything bad. No. I'm just saying you're sweating because you're making food for That's me. not true. Wow. That's not why I'm sweating. What? Bebe, don't be like that. Stop it Just yourself. Stop ba? Then, maghimo ko karon og yema, no? Yeah, maghimo og yema, kay gipalitan ko niya ang kulog yung ani. Then, gipalitan ko niya og liver sa baka. But I'm not sure how to make that one. They're really good. And he's very good in buying this like meat because this one he got it for 150 No, with that's the including liver. Yeah, with the liver. Half a kilo liver. Half a kilo of liver. So that's 100 kroner, this one. Yeah, it's only 100 kroner for like 8 pieces of these. Yeah, you can eat with if you have different like potato a little bit on the side. It's for 3 or 4 people this one. Yeah. Niudto ta niya. Hindi kayo siya yogurt nga plain, dahil hummus. Fried rice, french fries. Dayon katong elephant. Hello mga auntie. Saba kayo mong TV, no? Pero layo kayang remote to, aradan to. So, saka si uncle. Okay. Manglaagom ta na mi. Animal ulan. Grabe ka kusugang ulan sa gawas. And we're supposed to go out. Pero, wala na lang ko nang hanggat kang uncle. Kaya ulan din siya, no? Ba? Pero it's raining. Oh, ingon siya. Pero it's raining. So, ang akong buhaton, mangita na lang ko og mga lingaw doon nga side, no? So, si uncle, he have to do something. Kaya magtrabaho siya og slide. So, ako, magpautog na lang ko gamay. Pero, naglagot ko nung high blood ko gamay kaya na ini-text ako. Abitan, nangayo og laki. Nga namong nangayo og laki na ako, oy. Maghimo bagugog ko an. Video na nangayo og laki, no? Kay, ang akong bright nga utok, nainahon-ahonaan. Nagyeman ako, no? Kay ginaay ko. So, nahuman na siya mga auntie, no? Kaya 50 centavos ang isa. Ano siya actually? Naman ang likod sa mga balay, no? So, wala dyan tao, no? Kaya ang langit dyan, nagbinuang dyan siya karang adlaw. Kanya sa dihang, nasiga rin ang sanang pinahamtik, no? Samtang ang mga tao gatago, may klaro. Hello mga auntie. So, time check is 9:42 sa gabi, no? Onya, karon pa minang mata. We actually slept almost all afternoon. Dayon karon. Nangapi ko, and I'm going to take a shower. So, nahuman ako panglaban, no? Nahuman kong panglaban, nahuman kong panglimpis sa kusina. All I have to do tomorrow is vacuum. Mao na lang akong kulang. Ha, kabirigod na ako, eh. Pero di gyapon, tapulan gyapon. Kung wag human. Anyway, mga auntie, I think I'm going to end here. Kay, nag-edit na ako ang the rest, no? Pero hunaw na ako, na po ko na lang head, no? Ngadinhin na lang ko taman. So, dali na lang ko taman. Sunday, the 28th of September. Okay? That's all for today, mga auntie. Babush.